may adayarag eh. Tagi ito pare, kay makininong ito. Ano may tunin mo karoyang inaanak? Manok na lanak, manok. Oo, manok kay para may sura kami niyan. Manok na lang pare, tiya. Tara nak, dali ka mo, dali. Kay bayan lumakat. Main kita tay. Baka to kita ka ni mo ninong. Intaga ka mo ni mo ninong judahan. Pizza 25. Why? Haw, sakto la. Kay nagluniya yan na asa. Haruin ninyo ha. Tara, katuita tara. Kay bayan may na yung mga gift kayo. Tara, dali. Maupay na lang nga. Na-release na pinaasayan na kay kunwaray. Waray ka ka-release eh. Di ko nakapangiklop. Napong ko na ito na ako katanga nabilin. Mil, 4 mil, ay 4 mil sobra pa. Bibiling ko itong 2 mil kay para mamulang sunod nga kuan. Sunod nga dilaw, pizza 31 New Year. Bibiling ko kay mamumulang ako, makalik-aning. Totoo na ako. Tara. Adi na yung ninong kay baga. Kulog naman adi. Mopay. Pare. Oh, yan, ano para Bless. Hindi ko pa rin mo mga inanak. Kaya di pinanmimingaw man inahin mo. Balang mapisti ka. Naharos kada oras nga ni kita nagkikita ito niyo mga anak. Pero mintihan niya balay. Kapit sa 25 kuno. Hintagan ka mo be. Wag ikaw. Gani mo pa ni. Panagi to pare kay makininang inako. Sige. Pasalamat lang ka mo nga nakapaglun ako kanina. Ay, salamat. Adi. Makakwarta gyap ka mo makakwarta. Adi. Oh, Oy. emo bunso. Serte. Emo ate. Oh, tagnirimel ito ha. Tagmilay ni. Palakad ka man pare. Tugang-dugang ito. Tugang-dugangi. Badaw kay bagula ko nga lun niya na nga adlaw. Haros nga net der mga kaon. Magpakininong ini. Magpakininong panagi pa ito. Oh, sige sunod na. Panalagsaon latpas ko pare. Dugang-dugangi ito. Badaw ito. Oh, adi pa in. Kwan, 500. Adi emot ate Butan mo 500. dayo, ninong. Pare, Oy. alit akong suhag. May dako na sisiringay mo. Ano man inaanak? Ano may tanong mo to akon? Nung naawa ko tak mga sangkay kay may adayarag eh. Tagi ito pare, kay makininong ito. Ano may tanong mo karoyang inaanak? Manok na lanak, manok. Oo, manok kay para may sura kami niyan. Manok na lang pare, tiya. Ikaw, ano pa rin ninong? Ako nung speaking. Ano? Speaking. Badaw. Tagi ito pare, tagi. Totoo ka mga social good ito niyo mga anak. Sige. Tagi ito pare, tagi. Oh, hulat la. Mabalik na. Madamo na tatgamit sa balay. Makani kami pare, kukuha ko tani nga manok. Oh, sige. Adi na lang ang pula nga. Ganun mo ini. Oo. Paborito ko pa naman itong mga manok, pero Kukuha sige. ko manok. Sunod nga tuig. Diri nagudak din yung maok koy malaka ta ka Manila. Sobrang kaburaw tin nga akon pare. Klaro. Dali. Isa na dito nga. Speaker nak. Okay. At kwarta ka dala niyo. Kaya mapalitan bukas mausa ka sako. Ikaw pa yun manok. Di ko ini ko kuanon kay akot mabulang yun eh. Buutan mo rin nak pare. Mo pa na lang ahiyan na ako nahimo nga pare. Takundo nga anak.